Atong pagbasa karon naghisgot sa kinabuhing minyo. Daghan minyo diri. Lipay mo sa kaminyoon. Kadtong mga asawa nga nag-antos sa mga buang-buang na bana atong palakpakan. Na may bana na dili. Pero ang manimba na bana, buutan man na, maayo man ang banahan, no? Anong hinimbahon. Kanang wala mga simba na mga sigarag inom, sigarag barkada, sigarag kahubog. Unya, kadtong mga bana nga nag-anto sa way buot na asawa ato palakpakan. Looy po mga bana na nakaasawa way mga way buot. Unsa ka ng asawa. Unsa ka ng asawahan na. Pero kadtong mag-asawa na maayo og buotan. Pastelan. Mauna karon na niya diri. Na. Kini mga hinimbahon kada Domingo sila mag-asawa, manimba, the whole family will go to church. Manang pinagpala, no? Ibendisyonan sa atong Ginoo. Kining kaminyoon, mga igsuon, dili kita sigurado sa success sa kalampusan. Kano sa man nato makita ang muingon kita na malampuson ang akong kinabuhing minyo. Kanusa? Kumudaghan ato kwarta? Kumudaghan anak? Daghan negosyo? Kanusa man nato where can we say our marriage is a success? Malampuson ang akong kaminyoon. Makasulti ka lang ni Ana kung makita mo na ang imong mga anak nga nagkahiusa, makita mo imong mga anak nga ang imong gitudlo mahitungod sa pagtuo sa Dios pagsimba ila gi-practice ila gitudlo usab ngadto sa ilang anak. Makaingon ka na kining gitudlo ko sa bata sa anak ko, nakita ko karon nga iyang gitudlo usab dito sa iyang anak. Kanang apo na ba? Sa apo na makita na sa salamat sa Dios. Malampuson ang akong misyon tungod kay gipuy-an sa akong anak ang akong gitudlo. Formation, God. Kisa may muhatag ng formation sa bata, ginikanan man. Effective ba ang formation, ang imo gitudlo diha sa bata, diha ang effectivity, makita mo kung magminyo na pod siya. Kaya diha makita mo kung unsay ang gitudlo sa iyang mga anak. Maobserbahan sa ginikana na nagbunga gayod ang akong paningkamot kay nakita ko ang akong anak iya gitransfer ang akong gitudlo ngadto sa iyang anak. That's success, mga igsuon. Kanang anak na loving, caring sa ginikanan, makita mo man sa imong anak ng iya anak maupod, no? Maupod ang naobserbahan mo, so success kana mga igsuon. Pagdagko sa imong mga anak, ang imong mga apo, wa atindiha, gipasagdan, sigrag away, failure ang imong misyon diha sa imong anak. Ngano dili man sila labing? Ngano maghakog man sila sa usag-usa, dili mutabang sa usag-usa? Kisa may mutudlo na magtinabangay kamo anak, kung unsay wala niya tagai siya. Kisa may mutudlo ana? Nang bata pagkatawa na blanco man ang isip. Kisa may mutisok dito sa blanco na isip ng bata. Kanang kaubanan sa panimalay. Number 1, ang ginikanan. Nagtisok ka mo diha sa blanco na isip sa bata. May buot ng bata. Pa may isip na. Ginikanan man nagtisok. You give them formation. Mo na, kung unsay resulta diha sa imo gitisok, makita mo pagdako na niya og iyang buhat ngadto sa iyang anak usab. Amen. Mo nang
Mingon kita na kalisod ini kaminyoon. Muna wa ko magminyo kay lisod ganyan. Manguyab kita pagkabuutan sa dalaga. Ang dalaga po nga gipanguyab pagtanaw na sa nanguyab sa iya pagkabuutan, pagkaminyo didto na nugawas ang tinuod na kinaiya. Pero kay minyo naman mo, lahutay mo, magsakripisyo, andam kay nagmahal ka man. Makalahutay ka sa sakripisyo tungod sa gugma. Kay minahal mo siya, gihigugma mo siya, pag-antos. Kaya pa? Kaya pa. Ito ay taga-amo ni pastilan. Pero pagkabuutan siya ba na kudili, mahubog. Buutan gayon. Mahubog gani, nako, satanas. Satanas, gayon kung mahubog. Tawag ko ng mga anak, kulatahon. Muharang gani ang asawa, apil pagkakulatan. Nubuwag ba? Wa, siya mabuwag. Wa na buwag iya ba na? Sige rag-ampo, sige rag-ampo. Kung sa'y tambag sa mga silingan, buwagi na. Nasa dili, kinagsaad kami diha sa atubangan sa altar sa Dios nga magbinahalay kami hangtod sa kamatayon. Walay makapagbuwag, bulag sa nagbinahalay diha sa nagsaad sa altar sa Dios, kamatayon lamang. Kisa, no? Kanindot, no? Ambot karon panahona, kay ko naman to. Karaan pa man to na magtiayon. Karon ambot karon sa mga bagong henerasyon, sa mga millennials nga gitawag nato, kung makaya pa ba nila mo antos. Mag-antos pa ko nimo na may ako trabaho, na may ako income. Buwag dayon. Dili ganun kadali, mga igsuon. Ang gihiusa sa Dios, dili pagabulagon sa tao. Usahay pod ang magbuwag, pagbuwagon ang gihiusa sa Dios, ginikanan rapod. Buwagin ang imo bana, unsa rin banahan, buwagin na. Uli nga rin sa balay. Gitambagan untana, giistorya unta to duha, giistorya untana to, niya tambagan. Madala raman nag-istorya siguro na mga igsuon. Dili na lang ng diretso na lang buwag. Kaya ang gihiusas sa Dios, dili pagkabulay, masato ebanghelyo. Ito masato unang pagbasa. Klaro man kaayo. Unya, mutipon, mubiya, ang lalaki siyang amahan o ginahan o mutipon siyang asawa. Sabot pasabot, kung magminyo na gani kamo mga dalaga ulit tao, no, maghuna-huna magminyo, paninguhaan ninyo na naayo kapuyan. Dili ka mo motibo, mo ipon diha sa ginikanan. Nindot pa ito sa unang panahon kay mga sawa gani ang lalaki, mingon ang bana, o mingon ang ginikanan sa babae. Karanduri ba? Regalo sa iyang anak. Regalo sa iyang anak ang ipangasawa, mangayo siyag balay. Kay katubalay na yung ipangayo, adto sila mo puyo pagkatapos sa kasal. Gisunod ang gisulti karon sa atong pagbasa, mubiya sa iyang amahan o ginahan o magtipon sila sa iyang asawa, diri na sila duha, usa na lang sila. Usa na lang. Mupuyo sa usa ka balay, matulog sa usa ka kwarto, manhigda sa usa ka kama, unlan, usa. Usa ka unlan ang habol. Usa ka habol ang toothbrush. Us. Huwam-huwam kayo ikapalit. Ang duha na himong usa. Iyon ang atong Ginoo. So, eksakto sa tuod, ako gipamalandungan po na kinahanglan tuod, pag nagminyo, magbukod, maglain na sila. Kay gusto naman sila
create of another family. Maghimo na silang pamilya, busa nga mangipon pa man sila. Ikaduha, di kundalhon ang asawa sa pamilya sa bana, dili siya at home, dili siya kampante, kaya di ba yung pamilya? Kundalhon ang lalaki ngadto sa pamilya sa babae, di siya at home, kaya di man na iya pamilya. Di siya at home. Unya, bisan, naimo gibati sa imong lawas, muliho ka, kay mauwaw ka sa imo ugangan. Kaya kung di ka mulihok, daghan istorya, katap po lang asawa sa akong anak. Away na po. Whereas, kung iyo kaugalingon, balay, kamura dito na po, nagrenta kamo diha, kamura, bisan dili mo magdungag, halasig mo gakos diha, bahala, way kaon, may musulti ninyo, may magsaway sa inyo. Bahala man mata kamo diha, alas 12 na, pwede nung, magsulti sa inyo, kami batian na sulti na masakit. Sakto sa naan ato, ang pulong sa atong Ginoong Dios mubiya, o mag-ipon sila. Mapot sa ato ebanghelyo, mubiyang lalaki sa iyang ginikanan na mama, papa, mama, o mag-ipon silang duha. Magtiayon. Ang kalisod karon panahona, tungod sa kalisod sa kinapanginabuhi, mo abroad ang usa. Imbes ka nag-ipon, na nag-ipon, naglayo na noon. Di, arang ka delikado sa tentasyon. Arang ka delikado ang tentasyon diha, mga igsuon. Pagkadaghan, ang bana, mga batanong pagod, tuwa sa abroad. Pag-uli, diha sa Cebu ang babae, tuwa sa Nueva Ecija, ang nuuli dito, kinaapod iyalain dito. Tungod kay nagkalayo. Marang gusto na ni Satanas na ang gihiusa sa Dios hiwalayin, divide, pagbuwagon. Muna ang misyon ni Satanas. Kung unsa gihiusa sa Dios, buwagon ni Satanas. Kanang labing couple, arang nila kanindot silang maninguha gyud si Satanas na mabuwag jud ng muna daghan mga panintal buhaton niya para magkabulag ang mag-asawa, magtiayon. O sa may itintal sa bana, o sa pagtintal sa ni Satanas, tagaan o sexy babae, sexy humot kaayo. Muna ka mga asawa pa, humot kayod mo. Okay. Mangitag mahumot na babae, yung bana na mabiyaan jud mo. Magpagwapa mo para dili pulan ang bana magsudong. Sige lang, kagwapa mo day. Sa tanang babae ng kalibutan, ikaw ang pinakagwapa di ka, ana, no? Wala yung mga sudlay, wala, kampa din, nimaho nagmantika, nimaho buwad. Ato, ang bana, nangita, o humot, kabuwag na. Gubot na pod, away na pod. Munang sa sinugdan, ingon ang atong, ingon ang mga apostoles ni Kristo nga pwede ba mabuwag ang bana sa asawa? Dili. Pero si Moises lagi, gusto ba, may suwat na, sugot man si Moises sa iya balaod, kay gahi man yung ulo, matulmanong ka mo yung gusto. Imagine, magsulat ra sa asawa na di na ko ganahan nimo, magbuwag na kita, wa kay kaligo, wa ka ana, magbuwag ka. Karon ka simple, mabuwag. Ayun ang ato Ginoo, no, dili. No, kaysa sinugdan, gibuhat ka mo lalaki at babae. The nature of a woman is different sa nature sa man. Ang naturali sa lalaki o naturali sa babae, lahi, no? Lahi na, muna, mag-complement sila sa usag-usa para mo arangkada ang kinabuhi. Mag-complement. Nais sa babae na dili kayo ng lalaki, nais sa lalaki na dili kayo ng babae. Muna, mag-complement sila. Taglahi ang ilang nature, ang ilang naturalis. Ingon, diha sa
introduction sa atong pasiuna na tinuod man po taglahi man po. Di man pwede na ang lalaki ang iya natural iya kina iya babae ang lalaki ang adto sa na may ka naturalis ang matag babae ug lalaki ingon sa ato introduction nga sad tinuod sa tuod no muna sila mag-complement sila muna sila pag-complement ang needs ang panginahanglan ng usag-usa mag-complement gani niya matubag gani kana nindot ang kinabuhing minyo successful hinahinay na diha ang kalampusan plus nindot pa ang ila relasyon sa Dios, dala-dala yung pamilya, yung relasyon sa Dios, maglalis man, mag-away-away man, pero mapats apra, di lang magsinumbagay. Lalis-lalis, natural man na. Maglalis, di man lagi na magkaabot sahay ang pangisip o damdamin sa babae o lalaki. Muna maglalis yun na sila. And then, after sa lalis, mag-sorry. Sorry kung nasaktan kita, nasakitan kita sa ako mga pulong. Kaya usay mo taas ba busi sa lalaki, no? Muna mo taas sa gari busi sa lalaki, kalma ka babae. Ayaw. Palabwito. Taas sa gani, but pasabot na, kuha na ini. Init na ini, hot na ini. Kalma ka. Mubratatatagari ang babae po na di na papugong, kalma ka lalaki. Ano lang, siya. Desaro di ka makasinabot. Kung di na dyan maapas, di na hilom-hilom diha, kay gusto na nagkuhan, away ba? Gusto na away. Kumbati na ini, no? Gira na ini. Di mapugong. Gunitan mo ang kamot. Ikaw babae, gunitan ang kamot sa lalaki. Imo ba na? Nasa, di naman ito kapuguan mag-away man dyan taan mag-ampo sa ta. Ampo mo doon, amahan, pagkanawag imo balaan Espiritu Santo, hatagi kami, gabayin mo kami sa among away karon na mutungaan mo, gawas ang kamatuuran. Himaya at samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Inya, buhian. Away ta. Away. Ampo naman. Asa pa'y away diha. Mingon ang lalaki, taday, ato ta sa kwarto, ato ta mag-away. Ato, kumbati sa kwarto. Ikaw, pader, unsa man ka, pader? Kisa may imo awayon, pader. Si sister. Pero, lahi man atong kinabuhi ng sudlan. Kay napod ang Ginoo na maghatag og grasya na para malipay pod ka sa imong serbisyo sa katawhan. Dalaga ulit tao na wa maminyo pod malipayon man pod sila kay mao man ang kinabuhi nga gihatag sa Dios. Madre pare malipayon man pod kay mao man ang gisudlan na kinabuhi nga para kanila nga gihatag sa Dios. Minyo nga daghan minyo na pod inaton ta malipayon kamo. Malipayon ka mo sa iyong pamilya, sa iyong anak. Kanindot ka kunay pamilya na labing, no? Kanang pamilya mga anak na labing and caring. Unya makita mo na sila nagbinahinay, sila nagtinabangay, bisan mag-away, pero maggakos gahapon, mag-sorry, o impress na po sila. Kanindot tanawon mga anak ingon anak mga igsuon. Hangtod mandako, ulitaw, daga na sila, makita mo na, salamat Ginoo, ila na practice ang mga pagtulunan na among gihatag sa akong bana, ngayon po ang banas pagtulunan nga ihatag sa akong asawa. Diha ang success. Makita ninyo ang resulta sa inyong paningkamot, kay kwarta is not the measure of success. Kwarta dili na measurement sa success. Guba gihapon ang pamilya. Kada mag-away tungod sa kwarta, success ba na? Di na kalampusan, oy. Guba. Di na measurement. Ang measurement kayo ka ng loving and caring family.
Unya gi-practice nila kanang naay gyud pagtuo o pagsalig sa Dios. Amen. Manindog kita palihog atong ipahayag ang